Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayang hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Rial Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gawa sa pag-transport sa bakuna, gitutukan sab karon sa health officials sa Davao City ang cold storage facility sa bakuna ug ang mga vaccination sites kung asa pahigayon ang vaccination. Ani ang report ni Argil Relator. Sumala sa DOH-11 ang Southern Philippines Medical Center lang ang ospital nga dunay ultra-low nga freezer sa rehiyon alang sa bakuna. Apan ang Los Amigos Molecular Laboratory sa Davao City, doon say ultra-low freezer na dunay capacity nga 35,000 vials sa COVID-19 vaccine. Needed or necessary to augment to the capacity of storage with the NPMC in the region. Pwede na total pag-gamit because we have already the dosing now from the day of. Tungod wala pa'y license to operate ang Los Amigos Molecular Laboratory, ang freezer lang usa ang gamiton sa maong pasilidad pohon. We will be also doing another simulation exercise from the airport going to the going to Los Amigos na po. Nag-request na sab ang City Health Office og dugang duha pa ka ultra-low freezer og 7 ka freezers nga dunay temperature nga +2 ug +8. 7 sab ka vaccination hubs ang andam na sa LGU Davao kung asa ipahigayon ang pagpabakuna kontra COVID-19. Usa lamang kining Mabini Elementary School dinhi sa Bangkal, Davao City nga giila isip primary vaccination hub alang sa COVID-19 vaccination program. Ug gani ug mga adlaw nakatakday ipahigayon dinhi ang usa ka dry run. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Balik operasyon na ang Langihan Integrated Bus Terminal sa Butuan City human sa halos usa ka tuig nga pagsirado tungod sa pandemya. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report. Human ang 11 ka bulan sukad gi-lockdown tungod sa pandemya, abli na pagbalik ang Langihan Integrated Bus Terminal sa Butuan City. Ang maong terminal ang sentro sa mga biyahe padulong Caraga Region, Surigao City, Davao City ug Cagayan de Oro City sa Mindanao. Magsugod ang biyahe sa alas 4 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi sa mga destinasyon sama sa Surigao, San Vicente sa Bolo-Bolo, Tandag, Mangagoy, Talacogon, La Paz, Las Nieves via Pigdaulan, San Luis via Tungao ug Lawan-Lawan via Simbalan. Hugot gihapong ipatuman ang health protocols bato COVID-19. 6,738 na ang total COVID-19 cases sa Caraga Region. 878 ang active cases, sumanduna na ay 5,581 recoveries ug 279 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 25 anyos nga babaeng taga Bukana ang namatay sa COVID-19.
Gi-admit kini ni atong February 5 ug namatay kinaugmaan. Misa ka na sa 12,248 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,310 ang active cases, sumanatala ang 10,351 recoveries ug 587 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 33 anyos nga lalaking doktor ang nalakip sa 29 ka bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Nagtrabaho kini sa NMMC ug dunay sintomas. Ana-ana sa 3,572 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 339 active cases, suman 3,057 ang nakarecover na ug 176 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Lapas 107.3 milyon na ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 543,000 na ang nataptan niini ug kapin 50,700 taga Mindanao. Sobra 107,339,000 na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 60 million ang recoveries ug lapas 2,354,000 ang namatay. Samtang 1,734 ang mga bagong kaso sa COVID-19 karong adlaw sa Pilipinas. Pusa 543,282 na ang kinatibuk ang ihap. 31,478 ang aktibong kaso, human 500,335 ang nakarecover ug 11,469 ang namatay. Og 50,759 na ang nagkasakit og COVID-19 nga taga Mindanao. 6,007 ang aktibong kaso, human 42,768 ang naayo na ug 1,984 ang namatay. Babae gipatay sa kapuyo niini. Human sa krimen, giunay sab sa sospek ang kaugalingon. Ugat hinungdan mo ang selos. Anang detalye. Patay na diyang naabtan sa otoridad si Christopher Unda. Human gitapos nini ang iyang kaugalingong kinabuhi. Pinaagi kuno sa pagbigti sulod sa packing house sa Sagingan sa barangay Sinayawan, Hagunoy, Davao del Sur. Base sa investigasyon, una namatay si Unda. Mitugan kini sa iyang kaubanan sa trabaho nga napatay niya ang kapuyo ug maghikog usab kuno siya. Giadtuan gidayon sa otoridad ang kwarto sa duha ug napalgan ang patayng lawas sa kapuyo nining si alias Tricia nga nagkadugo. Selos kuno hinungdan sa krimen. Madungog kuno silang silingan ang ilang pag-away. Sumala sa mga eksperto, normal lang man kuno ang selos alang sa magkarelasyon o mag-asawa. Pero kung masubraan, delikado kini. Gikan ni siya nag-stem sa kanang walay trust or kulang sa trust sa inyong partner. O ikaduha, very weak ang inyong foundation as mag-uyab or mag-asawa. Busa tambag niya sa mga magkarelasyon na angay unang sutaon ang sitwasyon ug dili magpadala sa grabing emosyon. We have to build trust to each other. And when you say you trust your partner, dili ka mabahala o dili ka magduda kung nag-unsa siya. Ako si Real Sorotse para sa One Mindanao. Usa ka batan-on patay human mabangga ang gimanehong motorsiklo sa usa ka bus samtang 5 samdan human mahulog sa pangpang ang usa ka elf truck. Ani report. Patay ang usa ka minor de edad nga nagmaneho og single nga motor dihang mibangga sa kasugat nga bus sa highway sa Barangay Maginda sa Butuan City. Dead on arrival sa ospital ang 15 anyos nga si Kevin Buloy Pampelon. Matod sa kapulisan, kusog ang pagpadagan sa batan-on sa motorsiklo ug dihang miliko kini sa pakurbadang bahin sa dalan, natumba kini ug nabangga sa kasugat nga bus nga gimaneho ni Danilo Lacorita. Nagpadayon ang investigasyon sa aksidente. Sa Tabina, Zamboanga del Sur, 5 ang samdan human mahulog sa pangpang ang usa ka elf truck sa Barangay Abong-Abong. Sa investigasyon sa kapulisan, gikan Pagadian City ang elf truck nga gimaneho ni Marjero Capon, sakay ang upat ka kaubanang manguprasay ug padulong unta sa Barangay Poblasyon. Apan, nakasugat kini og motorsiklo nga mikalit kuno og balhin og lane, hinungdan nga gilikayan kini sa elf truck. Busa midiretso ang elf truck sa pangpang nga dunay gilawmon nga 20 feet ug dayong nahulog. Nalabay ang upat samtang naipit sa driver seat ang driver sa elf truck. Gidala gilayon sa ospital ang mga biktima. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pagpamutol sa mga punuan sa kahoy dool sa provincial capital sa Maguindanao, gialmahan. Ani ang detalye. Kung mulabay ka sa National Highway sa munisipalidad sa Buluan sa Maguindanao,
Ingon ani kalabong ang mga dagkong punuan sa mahogany daplin sa karsada. Apan karon, nahawa na kini. Human gipaputol ang mga punuan sa mismong provincial government sa Maguindanao. Butang nga gialmahan ni board member King Jazer Mangudadato ug Mayor Bebidas Mangudadato. Ang mga kahoy kabahin pa kuno sa tree planting activity ni kanhi Governor ug karon 2nd District Congressman Ismael Toto Mangudadato. We will refer this problem to the proper authorities kagaya ng DNR, and we will seek an attorney, no, para mapag-aralan ng maayos itong gagawin naming aksyon. Pero we highly advise that you do not. You can therefore trim it naman. Wala namang problema po nun. Hindi naman po sila obstruction. Neither have there been any incidents involving these mahogany trees. Gipamutol ang mga punuan sa kahoy tungod delikado kuno kini sa mga motorista. Duna usab kuno kini koordinasyon sa Ministry of Public Works ug permit gikan sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy. Complaint na dumarating sa amin is damage to properties and yung may mga namamatay dahil bumabangga doon sa puno. You can also trim it at any time. You don't have to knock down these trees. At the same time, it is the preservation naman dito sa scenic view and value of these mahogany trees naman. Ako, si Teco Campo, para sa One, Mindanao. Giduso sa Davao City ang ordinansa sa pagbawal sa mga hydrogen balloons sa syudad. Kinihuman nga napasong usa ka bata dihang mibuto ang gidulaan nga hydrogen filled balloon. Anang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Karon malikayan ang dugang disgrasya bunga sa paggamit og hydrogen filled balloons. But kini karon nga i-regulate sa konseho. Naalarma ang chairperson sa Committee on Public Safety and Security sa Davao City Council na si Councilor Mabel Acosta sa viral post sa usa ka tinako kalabot sa gidangatan sa iyang anak. Human mibuto ang balon pila ka adlaw human nga gigamit kini ato sa party sa iyang anak. Diyang gidula-dulaan kalit kining mibuto nga hilabihang kusuga kung asa nang lagpot ang particles niini sa nagkadayang parte sa kwarto ug daw napaso ang panit sa bata. Nasayran nga hydrogen filled ang maong balloons. Hydrogen is cheap and highly flammable. Meanwhile, helium is non-flammable but expensive. An employee from the store that sold the balloon had forgotten to put a warning sticker on it. There were no open flames or other heat sources in the vicinity of the explosion. Tungod sa kadelikado sa mong klase sa balloons, giduso gilayon nga iban ang paggamit sa hydrogen sa pagpaburot og mga party balloon aron luwas sa peligro. As seemingly harmless as a party prop but in actuality is a ticking time bomb needs to be regulated. Kadaghanan manggod karon sa mga party suppliers gagamit og hydrogen filled balloons apan duna usay uban nga helium gihapon ang gamit alang sa flying balloons. Sama na lamang ni ining usa ka balloon supplier nga kampante nga dili maapektuhan sa mong ordinansa. I guess 80% kasi ang alam ko mas mura siya and it's actually made of alloy and caustic soda. Very dangerous talaga siya. Pero kami kasi yung ginagamit namin helium. That's why may mga customers talaga umaangal. Ngano mahal, ma'am, ngano mahal. Giduso ang mga ordinansa aron nga maprotektahan ang katawhan batok sa maposibleng kaso sa sunog ug uban pa. Tek-itakdang ang pahigay ng committee hearing kalabot sa maong giduso nga ordinansa. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka barangay sa Cagayan de Oro City ug duha ka lungsod sa Misamis Oriental nasudla na sa African Swine Fever. Ani ang report ni James Paulo Yap. Confirmed African Swine Fever cases in Mantikao and Initaw of Misamis Oriental and in Barangay Mambuaya and Barangay San Simon, both located in Cagayan de Oro City. Gikumpirma na sa Department of Agriculture Region 10 nga duna na yung mga kaso sa African Swine Fever sa Barangay Hampason sa Initaw ug Barangay Pagawan sa Mantikao, Misamis Oriental.
Aduna usab mga kaso nga nakita sa Barangay Mambuaya ug Barangay San Simon sa Cagayan de Oro City. Nagpadala na ang buhatan sa Provincial Veterinarian's Office sa Misamis Oriental ug City Veterinarian's Office sa Cagayan de Oro City ug serum specimen sa baboy sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory sa Department of Agriculture kaniadtong Pebrero 4 lang. Human nga adunay mga report nga naay mga baboy nga nangamatay sa nasangpit nga lugar. Pebrero 8, migula ang resulta sa maong test. Laboratory results showed ASF viral DNA detected. Naay mga farmers karon nga mahadlo, so they will already depopulate, reduce nila lang population. So ang tanan epekto will redound to kulang nga supply. Mga na may tabot. Karon pa lamang nabati na sa pipila ka mga vendors og mamalitay ang epekto sa kakulangon sa supply sa karning baboy. Uban nga mga tindahan sa karne sirado na. 300 man gyud ang last price namo ani. Karon nagbaba mi 280 gyud ang among gikuan karon 280. Unya moingon sila 265 dili na gyud na namo kaya. Ambot murag tagaliog na gyud ang presyo lagi. Lisod na kay sanan. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Lalaki kritikal human gidunggab siyang kainom sa Davao City, samtang lalaki gipusil patay sa Zamboanga del Sur. Ani ang detalye? Kritikal ang biktimang si Juenes Letihio, human gidunggab siyang kauban sa trabaho nga si Rito Rangkasaho sa milabayng adlaw. Nag-inom kuno ang duha apan nagkalalis og misangpot sa sinumbagay. Sadyang nalupig ni Letihio si Rangkasaho, mibalos kini pinaagi sa pagdunggab sa biktima. Nadakpan sa kapulisan ng sospek ug nakuha usab ang 9 kapulgadang kutsilyong gigamit sa krimen. Following day, ato ni siyang naaresto sa atong pagpaningkamot sa ato ang intel o atong operatiba na makuha ng suspect. Ug karon ato nang pasakahan og kaso nga frustrated murder. Patay ang usa ka wala may ding lalaki nga gipusil sa wala may ding sospek sa Purok 3, Barangay Lukuan sa Lakewood, Zamboanga del Sur. Base sa investigasyon sa kapulisan, nag-atang kuno ang duha ka wala may ding sospek sa ngitngit ka bahin sa mong lugar ug pag-abot sa biktima, dayon kining gipusil. Misibat gilay ng sospek kuman sa krimen, samtang ang biktima gidala sa usa ka punerarya. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Pagadian City, pagpangawat ng motorsiklo sa mga sospek nga naka-face mask sa pool sa CCTV. Anang report. Nahulikam ang pagpangawat og motorsiklo sa duha ka sospek nga naka-face mask sa usa ka hangout bar sa Barangay Gata sa Pagadian City. Sa unang video, makita ang naglaray nga mga motor daplin sa dalan samtang naniid ang usa sa mga sospek. Taod-taod, miabot ang laing sospek nga nagsilbing lookout. Misulod ang usa sa mga suspect o gitarget ang motor nga nakaparada duol sa CCTV. Kamatik dang duna kini ginaablihan nga U-box dayon kuha sa usa ka envelope kung asa sab nakabutang ang susi sa motor. Gihatag kini sa lookout dayon hawa sa mga suspect sa lugar. Sa sunod nga video, makita ang pagbalik sa duha ka suspect ug hinay-hinay nga gikuha ang motor. Nasayrang ang motor gipanagihan ni Aldacer Muin nga nagtrabaho sa maong bar kinsaan naa sa sulod dihang nahitabo ang pagpangawat. Ginaila na ang identity sa mga suspect. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Private Motor Vehicle Inspection Service dili pa ipatuman sa LTO Region 11. Ang maong bagong sistema sa ahensya gialmahan sa mga motorista kay mitaas ang singil niini. Ani ang detalye. Kung magparenew og sakyanan, ingon ani nakakuti ang agian kay isa-isahon pag-inspect aron masiguro ang 70-point roadworthiness sa usa ka sakyanan. Kini ang mas gipahugtan nga motor vehicle inspection sa LTO sa bagong kamanduan sa Circular Memorandum Order 2020-2040. Mga private motor vehicle inspection center na ang mag-inspect inay ang LTO. For us to abreast with the to the increase of our technology, to the improvement of our technology, it's also a due time for us to cope up with the increase of technologies. Subay niini sa pagbago sa sistema, magbayad og dugang sobra 1,500 pesos ang magparehistro og sakyanan, samtang dugang 500 pesos alang sa magparehistro og motor. Ang maong mga kausaban, gialmahan sa mga motorista.
Dugang kalbaryo daw ang mga balayro noon, labaw pa nga nasinati pa ang pandemya. Ang LTO na mismo personnel o kinsay mas higher rank sa LTO, sila mo inspection sa ilang mga tao. Dili nga i-divert nga ihatag dito sa mga private sectors. Now, to address those subjective inspections and to address those allegations, we have moved it to the private entities so that we will cater both the alleged sa amin and also to completely automate the process. Pero suspendido una ang maong bagong sistema sa Davao Region. Wala pa usay mga Private Motor Vehicle Inspection Center o MVISC sa rehiyon. Sa karon, 8 ka center ang nag-a-apply aron mamahimong accredited PMVISC. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Bisan nalugi na tungod sa pandemya, usa ka negosyante sa Davao City nagtukod gihapon og buffet restaurant luyos sa pandemya. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Giingong walay makatarog sa taong bisan nalusno na, andam mo barog. Mao kini ang kasinatian ni Eva Corsino kansang karinderya kaniadto, nagmalamposon og nahimo siyang iladong caterer ug events organizer sa Davao City. Apan sa pagsugod sa pandemya ni atong milabay tuig, wala siya magdahom nga back to zero siya sanglit na apektuhan gayud ang iyang negosyo. So naninda mi og kanang mga nakatab good na mga binignit, biko, mga unsa lang ang mabaligya. Apan, maisugong giatubang ni Eva ang hagit sa pandemya para sa iyang pamilya o mga trabahante nga dako ang pagsalig kaniya. Daghan mga naga-support sa ako ba, kumbaga. So kaya munang strong kay ko nga nisulod ani kahit pandemic, pero ginatry na ko nga mag-materialize gid siya. Karon, gisugda ni Eva ang iyang buffet restaurant nga pwede sab gamiton isip venue hall sa mga intimate events sama sa kasal ug birthday. Matud niya, hugot niyang ginapatuman ang health protocol sa iyang negosyo. Tambag niya sa mga buot mutukod og negosyo karong dunay pandemya, sakripisyo, kakugi ug pag-ampo ang susi sa unlimited nga kalampusan. Anak gyud na ang dula sa negosyo. Kuan gyud na siya na ay failure na apoy success. Ang atuag yung i-aim nato ang success gyud sa atuang business. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nahilis na ang low pressure area nga nakasulod sa nasod apan dunay laing LPA ang ginabantayan karon gawas sa Philippine Area of Responsibility. Wala pa'y direktang epekto sa nasod ang nakitang LPA nga dunay gilayong 1,300 kilometers sidlakan sa Mindanao. Base sa wind map sa Metro Weather, lauman kining muslod sa par sa musod nga mga adlaw. Sa karon, base sa pag-asa, easterlies ang makaapekto sa sidlakang bahin sa Mindanao. Busa laumang masinati gyapon ang mga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula ug ubang bahin sa Mindanao. Mag-amping gyapon ang tanan tungod masinati gyapon ang localized thunderstorms nga makamugna og mga pagbaha og landslide. Ado na paghapoy masin natin mga pagdagom, labi na sa mga bukid nga dapit sa hapon or sayo sa gabi. O inubanan nga adunay kalit nga mga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat, apekto sa localized thunderstorms. Suportado sa civil society groups ang panawagan nga malugwayan ang transition period sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Base sa Bangsamoro Organic Law, mahumana ang transition period sa BARM sa 2022. Apan sa midterm review sa Mindanao People's Caucus, kinahanglan pa kunong lugwayan og 2 ka tuig ang transition period. Sa girekomendang extension, i-postpone ang eleksyon sa Bangsamoro government sa 2025 aron mapatuman sa Bangsamoro Transition Authority ang mga programa alang sa mga taga-Bangsamoro ug mapalambo ang ekonomiya nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Doon na usab pipila ka mga balaod nun nga gi-file sa Kongreso kalabot sa Bangsamoro Transition Extension nga suportado sab ni President Rodrigo Duterte. No, we're talking here of the funds, the programs, the development, rehabilitation, reconstruction,
na kailangang ma-implement. So all of that should be implemented in that given extended time frame of Bangsamoro Roadmap 2025. Arestado ang duha ka konduktor sa bus kinsa gingong tulak usab og illegal nga droga atol sa bypass operation sa Purok 3 Barangay Bayanihan sa Butuan City. Gikonsiderang high value target sa otoridad ang mga sospek nga si Cedric Nahid Kanatoy nga taga Butuan City ug Rodelito Comcom Chacon Jr. nga taga Medina, Misamis Oriental. Nakuha gikan sa mga sospek ang kapin 20 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og 230,000 pesos ug ubang drug paraphernalia. Sa Tagum City, sikop ang unom ka lalaki atol sa bypass operation sa usa ka gingong drug den sa Purok Sunflower, Barangay Magugpo South. Nailhan ang mga dinakpan nga sila si Manny Gamolo Alpeche, Gaspar Eugenio, Christian Eugenio, Eugene Eugenio, Belly Eugenio ug Adrian James Frael. Nakuha gikan sa mga sospek ang 12 ka pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 220,000 pesos ug bypass money. Dakpan sa usa ka Julius Diaz Jaya atol sa bypass operation sa Manga Purok Waling-Waling, Visayan Village, Tagum City. Naktuang namaligi ang sospek og illegal nga droga. Nakuha gikan kaniya ang duha ka pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 600 pesos, bypass money ug cellphone. Sa Surigao City, sikop ang duha ka sospek atol sa bypass operation sa DS Street sa Barangay Taft. Dakpan sila si Jovi Barola ug Roche Adobas ug nakuha gikan kanila ang siyam ka sachet sa gingong shabu nga nagkantidad og 5,000 pesos, bag, marked money, cellphone ug 400 pesos cash. Kasuhan ang tanang sospek og paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una pa ang Valentine's Day, presyo sa bulak sa Cagayan de Oro City misaka na apan hinay pa ang palit. Samtang presyo sa rosas sa Zamboanga City ni doble na. Atong sayron kung pila ang presyo sa report ni James Paulo Yap. Tulo ka adlaw na lang una ang Valentine's Day. Pinaspasay ang mga flower vendor sa paghimo sa ilang flower arrangement. Apan kamatikdan nga hinay kuno ang palit karong tuiga, dala na sab kuno sa pagtaas sa presyo sa bulak ug epekto sa pandemya. Hindi pa sa una ba nga naagyod kay wala pa betay pandemic sa una gid. Nga pa manggid ko na gyapoy nagkuan gyapon nadali na ginagmay. Si Cynthia Ulayon, nagtuo nga ang pandemya sa COVID-19 ang hinungdan sa pagsaka sa presyo sa bulak tungod daghang farmers ang wala kuno nakaatiman sa ilang mga bulak kaniadtong strikto pa ang quarantine protocol sa rehiyon. Diferensya gyud siya sir kay karon mas mahal gyud siya karon kay pag abot sa pandemya ang mga planters wala kay sila ka tanom og mga murag na biyaan nila ilang mga bulak kay gumikan siguro sa mga quarantine. So ang ilang instead siguro sa bulak, ikaon na lang siguro nila with their family. Ana-ana sa 100 pesos hangtod 1,500 pesos ang presyo sa mga bulak ug laumang musaka pa kini sa mismong adlaw sa Valentine's Day. Apan kining si Ralph Salcedo, mupalit gihapon og bouquet alang sa iyang asawa. Di na ta magmatter ana. Once man gud nga love na to ang person man gud, what the price of the ano gud di na gina magmatter sa atong butang. Basta kay para gid sa ato ang hinigugma. Apan sa Zamboanga City, halos madoble na ang presyo sa mga bulak ug bouquet nga rosas sugod ugma hangtod sa Valentine's Day. Inangkat pa manggod ang mga rosas gikan sa Dangwa sa Manila ug sa Bukidnon nga laumang moabot ugma sa syudad. Gikan sa 360 pesos hangtod 700 pesos ang presyo sa rose bouquet. Yung 350 namin is maging 750 na. So yung 750 maging 1.5 na siya. Kasi sobrang taas ang presyo ng bulaklak. Parang triples ba? Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Nabalaka karon ang mga residente dool sa usa ka eskwelahan sa Sarangani Province tungod sa giingong sinkhole sa lugar. Kahadlok ang gibati karon sa mga residente dool sa Upper Alabel Elementary School sa Alabel, Sarangani Province human sa diskubrihang sinkhole sulod sa compound sa eskwelahan. Sumala sa mga residente, nigawas ang sinkhole human sa sunod-sunod nga linog suka January 21 ning tuiga. Sa pagsuta sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, 1 foot ang diameter sa bangag nga adunay gilawmon nga 6 feet. Sa soil sample nga nakuha sa DNR, wala kunoy limestone ang yuta busa posibleng man-made ang bangag. Hinon ni pasalig ang DNR nga balikan nila ang lugar gamit ang mga modernong ekipo aron masiguro ang hinungdan sa giingong sinkhole.
Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa dagateng reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.